man. Hi, hello, kumusta ka mo? Ano yan? Sabi niyong alagad si Kanginan si Fon Morales. And then may partner ka po diri, si Juan Nitayan. Don't forget, asap ka punta, always say a prayer. Pag ampo na ganito, unahon ginul, thank you kasi magyata ka namang grasya. Matag adlaw. Thank you kayo. Bueno, dito maglangan ang atong suwatan po karon itong hatagan o pagtagan. No? Pinadakin sa kababae nga mapatawag lang sa ngan nga Milay. Kini gibawatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Milay. Kini akong problema, bahin ni sa akong kaliwat ba nga gidungog nga ungo. Pero di tao na tinuod, uy. Pero aro inyo yung masabta ng akong problema, nganong naingon ini, sugdon ko ini sa pagsugod ang tanan. Heto ako, nabasang-basa sa ulan, walang masisilungan, walang malalapitan. Sana may luha pa akong mailuluha at nang mabawasan Milay, ang Milay. aking kalungkuan. Milay, Nay, unsa man, oy. nay? Mulakaw ko, mato ka sa merkado. Mag-usa ka dito, nay. Ay, mangumpra. Ay, ako na lang, nay. Dili na lang ka. Ay, di man god. Ang ako po na makasuroy po ko ba? Ah, sige. Ubanan ta na lang ka. Dili maayong mulakaw ka nga ikaw rang usa. Ah, sige. Kuyogin na lang ko. Nay, unsay paliton nimo? Ay, magpalit ko ka ng dako nga dagom. Ha? Unsa man nimo, nay? Siyempre, no. Itahe. Uy, hala! Ang ungo na sa Pasito Tambis. Nag-shopping ang ungo. Hoy, hoy. Kisay giilan nimo kungo, ha? Ang akong nanay ag ilan nimo kungo. Pagtarong, ha? Tingali balbalon di karon. No! Unya, soy, ayaw mo dola na kay ungo na. Hilom biya, oy. Mas ungo ka pag naong namo. Hello, may. Magwapo ka sa ungo sa inyo, no? Sa amo mga batig naong mo ungo parihas nimo. Silas lang kada. Ay, dali na, Milay. Ay, nanakutubay ng mga tao. Oy, nga, kuhaan na nga na kung ungo tayo na, murayla. No, ako naman no, ibalian niyo, eh. Dali na, anak. Sakit kaayo alang nako nga makadungog kog tabi nga ang akong inahan ungo kuno. O kay ungo, hasta ko nga anak ungo sad kuno. Mao nga para paglikay, di na lang ko mopaduol sa mga tao nga kaila na namo. Unya, Nay, tinuod ang ilang gipasangil nato sa mga tao. Ang unsa man na. Nga kita mga kaliwat ug ungo. Ay, ayaw pagtuoan na. Uy, dili na timuod. Way ka matuuran ang ilang mga pasangil. Kay way kaliwat na to nga ungo. Unya unsa man pagkahitabo abi nga pasangin lang ng mga kaliwat ug ungo. Ay, tungod man gud na ni tatay nimo nga ilang gipasangilan nga ungo. Ha? Kay ngano di ay? Nakitaan man gud na sa tatay nimo nga nabuntagan ilawom sa imburnal. Unsa pagkahitabo anay? Ay, ang tinuod gud nga hitabo. Naglakaw si tatay mo anang gabi niya ko. Unya, Unya, samtang naglakaw si tatay nimo, may tao nga kalit lang ni Alice ang agianan. giungo day siya? Dili. Aw giunsa raman day siya? Gi-hold up siya. Ug kwaon untang yandang bahag ug ang pitaka. Pero bisag way sud nga kwata ang pitaka, pero dili gyud niya ihatag iyang pitaka. Unya, O mao to, nga kay hindi man gyud niya ihatag ang iyang bahag ug ang pitaka, gisukbag siya. Ug mao tong nagisi ang iyang simod, nagkadugo. unya nay. Ay buot na untang labnuto ng iyang bahag sa tulisan, pero wa nakiglayog siya. O kay nagdaman og kutsilo, nasamad sa tatay nimo. Pero bisag nasamad siya, nakadagan gihapon siya. Og sa iyang pagdagan, gigukod gihapon sa tulisan. Og aron dili na siya magukod, mitago siya. Og mauto, nga nakahuna-huna siya, nga musuda lang ilam sa imburnal, aron dili siya makita sa taong mitulis niya. Unya nay. Ug tungod sa kakapoy niyang dinagan, nakatug siya ilawom sa imburnal, ug nabuntagan siya sa ilawom sa imburnal. Ug sadya ang migawas na ilawom sa imburnal, may nakakita niya, ug nagtuo ang tao nga ungo sa tatay nimong nabuntagan. Ug ang nakakita niya labyan man nakasiagit, kay nagtuo man nga ungo ang iyong nakitaan, kay nakadugo lagi sa tatay nimo.
Siya mo gipasanginlan nga mao'y nagpatay sa mga mananap nga gituhuan nilang gipamalbal sa ungo. Ug maunang napasanginan sa tatay nimo nga usa ka ungo. Ug ako nga iyang asawa, ilas ang gikahadlokan kay nagtuo pud sila nga ungo pud ko. Ug hangtod nga ikaw, ila pong pasangilan nga ungo. Kaluoy di ang tatay, uy. Mas may pag naungo na lang tayo siya or makabaho siya. Ay, tay swerte. Kay biktima tas dautan nilang pagtuo. Sige lang, nay. Makabaho sa kita anak nila. Awag ba ungo ko, pamalbalon ko na sila. Nga nga doon sa di ay kang maungo ka. Mas may panay. Kay mao man lang gihapon. Isa dili ta ungo. Ungo man lang gihapon ilang pagtanaw nako. Nak, Sige lang. Gipangtiman-an ko man ng mga tawhanang mitamay nato. Mga tao nga nagtuo nga ungo kita. Awal na sila oh. Makabaho sa kuan nila. Ang tinuod tungod sa kahadlok namo nga basig unsaon mi, nagpabukid na lang mi si nanay. Ug sa bukid ang akog yung kalingawan mao ang pagpaminaw na lang gid sa drama. Unya usa ka adlaw ana wa ko magdahom nga may bibisita namo. Ayo! Maayo! Naitaw, maayo! usay mong Ay, kuyaw, anak ko nun. Kalit mo lang kang tungas luyo taon. nayabag ka diya. Nga diya raman ko si imong kilid. Ha? Na ako si imong luyo nga naraman ko si imong kilid. Over sa kayo ka. Ay, sorry kayo nang ha. Sorry kayo, sorry. Kisa ba imong gianhi? Awa nang, Nasaad ka? Adi, naalo ko gipagita. Sa may imong gipangita. O, kunang, kuan man good. May nagsulti mo gud ako nga, kuan ko no, kanang, anak ko no din ang bahay ni atong gingalag milay. Kailangan ng milay manang. Oh, Asa? kaila kayo. Asa ilang balay manang? Kining imong gitumban. Ay, sorry. Natumba din ako ilang bahay. Asa mo na ni? Oo, bianin mo, oy. Duklong ka man noong ka. Ay, sorry manang. Ay, sorry, oy. Kinigong imong gibarugan, mauring among panimay. Ay, inyo ba ni May? Abuot mong ipasabot, ha? Ako ang inahang milay. Aha! Ay, sorry na nga. Bidaw, adyo ko kayo ba? Ako ni stereo na. Usa ko ka, reporter ba? Mara kong si Paul Lauro, ha? Reporter, Binjit ang iyan. Mga inana ba? Clint Lantako. Mo na, mga reporter ba? GQ. May nakasulti mo ko na ko bahay na sa pagkatao aning milay. O, na-interest ko kay naibaw kung dili ba na tinuod taon. Siguro ka. Aha? Dali, ipaila ka sa akong anak. Dali, so nga rin. Aha? Kinsa ni siya nay? Nangita ni mo. Ha? Ngano kung nangita man ni siya nako? Kailad ay ni nga dili man. Kinsa day ka? Pwede na ko matingog? Tingog na diha. Kuan, ako na stereo. Usa ko ka reporter lay. Usa sa akong katayuan yun din, ikaw milay. Gusto ta ko nga interview. Hindi ka ba? Mao pa? Na, sige. Pag-istorya mo, biyaan ta mo. Pero, hoy, Teriyo ko nang, di ko si Hoy. ayaw pa nga yung snacks, ha? Baknas ka. Oh, ayaw pa nga yung snacks. Kay wag yun may kahatag ni mo. Layo kang tindahan, gikan din, he. Ay, wala yung problema man ang oy. Gani, may dakong kamay nga palipay para ninyo. Hinauta nga, malipay po mo ani ba? Ay, salamat. Sige, pag-istorya mo diha. Kay maginahinay tublong at. Aro na lang tama ni hapon. Hapit na mong ngit-ngit. Mihinay-hinay na pagpaningog ang mga gangis ug ang mangloy. Pero ikaw, o baka kasugod sa imong tuyo nako. Pumunta ka dito ng Mangloy Day Milay? Klase sa langgam. Jadi ay, Insekto, siguro na. Murag ka-over sila sa gangis. insekto day na. Hindi na, Mura sa di pabutanan ni Musa. di, may mga ginang komentaryo ako yung mga sulti ba? O sige ka lang mangloy, usa na ka klase sa insekto. Inana. Kauban sa gangis, okay na? Okay. Happy? Happy na. Sige na, sa tuyo ni mo. Day, ako ba, de komentaryo ko ninyo ang pagkabutang taon para sa makapagawas mo yung gibati taon ug pasabot ninyo sa tinuod ng katauhan ba? Okay. Pwede nang magsugod ko pangutana? Ganiha, radyo ko nakuha sa imong pangutana. Okay. Ang tinuod, sakit kay pamation nga magpasanginlan ka sa usa ka butang nga dili tinuod. Ug ang pinakasakit, kay halos wa nay mo duol. Silang tanan pulos mga hadlok, kay lagi ungo ang among kaliwat. Ungo o.
Usagay kayan anak nakapangutana ko sa kong nanay kay. Anong kitawag na nilang ungo? Nganong ungo ang ilang pag-anaw na to, inay? Nahibaw ka? Wa na lang kaon mo tingog akong nanay. Iyan na lang kung kikakos gugot kaayo. Ya, wa na. Mao na yun to, nilupad na siya. Mao ba? Tawa lagi ka. Ah. Ibaw kang komedya to, no? Kami siya. Uy, sorry, tuos rin ka. Mao ba kanang kuan kaning milak man ko kamo ning katawa ko. Acting mo na good. Ana din na. Ano man, hadlo ka? Oh, hadlok ako. Ikaw pa hadlok ko nimo. Ako Sure ka? lang kanang. Nanguspad pa ya ka. Ah, ha? Kung tinuod pang ungo mi, wa na. Gani na rata kang gibalbal. Nahibaw ko hindi na tinuod. Pero mahimo ba? Sultihan ko nimo sa tinuod nga hinungdan. Kung nganong naabot ining tanan, gipasangilan mo nga mga ungo ba ngano na? Sultihan pa ka. O ginaot ka makatabang ka na mo. Oh, sige Mel. Isulti tinuod. I-record ako tanan. Nakita lang ko sa sinugdanan nga murag nagpanghadlok pa si Teryo. O sa dihang gisulti na nako niya ang tinuod, diha pala ko siya nakita nga murag kampante na siya sa iyang mga lihok. Unya, Sige, pangauna mo. Ah, Sige na, doktoryo. salamat lang ha. sige na Teryo. Pasensya na ka sa atong sudan ha. Pulos na gyud ni utan. Dili, oy. Nay karni diha. Aw, naaday Teryo. Ihatag na niya karni nay. Oh, doktoryo. Salamat lang. Oh, sa man ni siya? Atay. Oh, ha? Ay, ayaw ka bala ka. Bata pa ng ataya. Oo, ako nila ilara. Oo, yung kani sila. Sige na, kauna. Nga nang bitutukan na nimog maayo ang atay Teryo. Nagtuo kang atay nas bata. Awa, ako lagi tanaw kung di Atay nas bumuliho. baboy. Okay, Nung muliho pa na. Atay na si Kanang baboy. baktin pa ba? Mao nang miingon si nanay nga bata pa ng ataya kaysa baktin man na. Di ba? Na sige na, pangauna. Mamahuway na ta. Aw unsa man muuli pa ka. Kung muuli ka ron, wa kay kasakyan, ug delikado kay maglakaw ra kasdan nga ikaw ray usa. Bitaw Teryo. Ugma na lang inikayag kay dili ka ado kayo nga maglakaw ka. Daghan na ba mga diliingon nato sa mga kalsada nga maagian nimo? Basigla maton ka, mapunta na hinuon ka sa delikado nga lugar. Naghanay na po yung mga dilingon na to aling lasang ninyo din ni Day, ha? Sige, anay na lang kung po sa kagabion nang. Okay raman ka. Na sige. Ay wala ba ni kwarto among bay? Usara ni sala o kusina. Ay aniram mga to sa sala. Ay, okay ra na ako eh. Nala sige. Mutiwa sa tagpangaon. Unsan man yung rasa taon? Kanahon akong relo. Kita po doy, uy suga. Lampariliya ra. Papahang milayo eh. Lami kay siyang uban ay. Forbida. Oh, uy. Si Miller mang naghiga ini. Asam din ang sidra. Oo. Putsong ro. Sinang sidra ang tingali ro. Huwag man rin sigdanan. Asam ka sa sidra. Huwag man siya. Si Miller ra. Ala. Nawali siyang duster. O ang... Di man puro mag-ungo ang akong nakita ilaw duster. Kaputis pa o kanindo sa iyang... wow. Kaputig. Panty ni Milay. Tinuod gina ilang gingon. Nga dili katuhuan nga si Milay. Ungo kay gwapa o niya. Puti pa kayo. Puro pa sa sidra. Kalayan sa kong gibati. Nakamangon ko baka ni si Milay, no? Probida. Kalami ginaning... Murag, ay, sinasidram siguro na sa gawas. Ako sa galing nilion, sige magago. Ginoo ko. Sinang-sidra na sa gawas. Nagtuwan. Ginoo ko. Di ba taon tinuon nga, ungo ni sila. Ay, Teryo. Naunsa ka? Kahupagod sa imong mga mata. Mura bagwa kay tuog. Ako alay, allergic ni singit-git. Mao ba? Sige, arin ako. Salamat kay ha. Sige Teryo. Balik-balik niya nga niya. Oo, sure. Sige. Arin ko putug pirmi. Sige. Sige, arin ako ha. Ah, Suluha ninyo. Mubalik pa ka ako.
Di na tumubalik pa stereo milay. Bisag pustaan pa. Kaya nga naman, Nay. Ay ako siyang gisuwayan gahapon. Nag-ago-ago kunuhay ko sa gawas aron magtuo siya nga ungo giyayta para di nang balik. Ha? Imo na gibuhat, Nay? Oh, kay nga naman. Nay, kay bahaw ka ba nga reporter to, vlogger to? Gi-interview ko ato. Pero unsaon man nato anak ron nga imbes mo tuol siya nga dili ta mga ungo, magkaingon na hinuon to nga ungo kita. Sabot na kita na nga makontrahan tas mga tao ani. Ha? Mo na akong problema ron, nabalaka ko nga basig i-vlog mi atong teriyo nga usa mi kaungo. Ang ako og nakuhaan niyag video si nanay nga nag-agu-agu unya nagtuwad-tuwad. Tuwaan pa kami ani nga dili mi mga ungo. Unsaon ni namo? Ang tuyo ra ba ni nanay nga gibuhat to niya para di na mo balik si teriyo? Wa magud kay bawo si nanay nga nag-interview ra to si teriyo namo. Unsaon man ini ron oy? Panawagang teriyo pi dito tinuod oy. Unsa man og kamo ang pasaltihon? Milay. Ate Pres! Okay, ang sender dato kadlaw. Si Inday Milay, Ate Pres. Milay. Kini sila si Inday Milay, Ate Pres. Giaan silang ungo. Sa ilang Oh, dapit, mga taon, balhin lang taon sila. Yan namin sa kanang mura reporter o vlogger. Mura sa Binji ba? Binji Tagian, reporter vlogger. May adto siya sa excuse me, Ate Pres. Sa lugar nila ni Milay, adto niya dito. Kaya ang ipangutana ko, tinuod pa na ana. Sos, pagkagabi nga, iinkitan man niya, way labot tos Milay yung natuog nga, nabukas ang kuan, wat lang to'y labot. Ang iyaha nga, kanang nakita niya ang mamang Milay, pero gituyo rito sa mamang Milay Ate Pres, para din na tumubalik si Dodong Teryo. May kung paungo siya. Paungungo siya, napatuwad-tuwad siya. Mao na ningos Milay, yung saon lang nato anima, vlogger ba to? Ako lang i-post to niya, i-upload to niya sa Facebook o sa YouTube. Mao na ilang problema ron Ate Pres. Nga tingali mo samot ang pagduda sa mga tao, mga ungo gyud sila. Kung saan man ano na mo, palihog tambagim ninyo Ate Pres. Ay, Ah, padada ko din na problema. Bay, bahala na mo din usap. Total, gawabil pa mo kakita nga, nagkit-kit ko tao. Dili, bahala na mag-usa inyo. si Milay sa Ate Pres, naibog sa datong teriyo. Gusto gid sa siya nga balik to teriyo. Mao. Ah. Lolo. Lo, asa daw ba sa lo? Kuyo sa kay gipangita na ako. Eh, pangitalo. Kuyo sa ha. Sa bani ha. Kadiyot sa kayo kay ako pangitaon. Gilo. Di tanaw na ko. Tanawa lo. Kung ari mong kadire sa gipadayag. Ah. Ya sa gipadayag 5 bersikulo 13. Ah. Tanaw na to. Gipadayag 5 bersikulo 13. Unsa tur kan parting mga ungo-ungo. Ungo at lo. Og nadungog ko, versikulo 13, kapitulo 5, Ah. gipadayag. Og nadungog ko ang tanang binuhat dito sa langit. Nga. Dinhi sa yuta, og ilawom sa yuta, og sa dagat. Kanay mao na siya. Ne. Og mubalik mo ka dire sa Pilipos 2, gikan sa kapitulo 2, versikulo 6, tanaw ni nato ba? Og mutukma ba ni? Mutukma ba ning giingon niya dire? Versikulo 2, Pilipos, Pilipos kapitulo 2, versikulo 6. Sabi lo. Nadungo, nagpaubos siya ug nagmagsinugtanon hangtod sa kamatayon. Bisan sa iyang kamatayon sa cross. Ari sa 8. Tungod diini, gituboy siya sa Dios. Ang size, I'm sorry. Okay. Ang size, balik ko na ko ha. Pilipos 2, kapitulo 2, versikulo 6, bisan siya Diyos, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Diyos. Inigabot sa versikulo 8, katunang nagpaubos siya o nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon. Bisan siyang kamatayon sa cross. Versikulo 9, tungod ni ini gituboy sa Diyos, ngadto sa kinatas ang dapit sa kalangitan, o gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Inigabot sa versikulo 10, Ate Pres, gingon dire, bursa mangluhod ang tanang binuhat nga tuwa sa langit, ibabaw sa yuta, ug ilawom sa yuta sa pagpadesidungog sa ngalan ni Hesus. Ako ning gibasa tungod kay naghiskot pangkot silang ungo. Ang kanang mga ungo gili, uban man na sa katong giingon nga dili makita. Nga dili makita, usay makita lang panahos gabi eh. Wa may ungo tingali mo tuwad ug adlaw kayo, mura gabi ra siguro kana. Abilidad ko na lang. Sakit ba tingin ng ungo? Pero og tinuod man gani nga naa na, tinuod man gani og naa na. Giingon man dire, ang tanang binuhat muluhod
kadto mga binuhat sa langit, sa yuta, o ilawom sa yuta sa pagpasidungog ni ngalan ni Jesus. Gibukan sa ato pa, ingon kag ngalan ni Jesus, tanan, muluhod, mutahod. Sa ngalan ni Jesus. Oh, giingon man dire. Kalangit, sa yuta, hasta pong taga-ilawom sa yuta. Naapo di tinuod na ilawom sa yuta, gilino. Ilawom sa yuta. Oh, Isa na gisgutan sila. man dire sa Biblia. Oh. Oh. Nagpuyos mga di ingon nato gyapon na silang Oh, sa giingon man dire tungod kay gituboy siya sa Dios Amahan si Jesus sa kinatas ang ngalan ug mangluhod ang tanang tagalangit, tanang tagayuta ug ilawom sa yuta. Na sila maapil na kay sila mga ungog lupad-lupad man sila sa langit. Kanago mga ongo din ako labi tinuod. Pero nabagay ungo. Muna mads di mo gubtuan na god. Dili kay di ato tingali pads, daghang kag madunggan ano pero tingali kay di ato pero karon wa naman tingali. Amot lang ka no, lo, mads kay akato akong lulo sa una kasi mga istorya mga tungod na ongo niya mayong ko. Kita kalo nya pulos ingon Manila daghan man istorya. Oh, iyon lang nila. Una nya murag hantod karon di ko mutug na ungo. Kami bitaw sa gamay pa may bata, gilin, hinumdum ko. Dito sa bukid, madungog man yun mo na makikik na mo agi. Wa makayo din sa sudad, kasaba man. Dito sa bukid, makadungog. Wek! Makadungog yun ka. Ya mo ino na mo inahan nga, unsa maron masa. Ongo karon. Karon mayo siya kay. Langgam ka ng kikik. Wek! Sabi nga mong inahan nga, karon rabano, nagbarabarog minatay. Usa, nagbaman sa minatay, kay mga out man sa minatay. Ay kami taon mo, hipos sa taon, di na yun may manaog. Dili ako katong mablos pa ko sa wasuna. Nakalungod yun ako, dili mas kikik. Kanang ana. Tinuda, langgam. Pag nga, Langgam pads. Murag maor. Hinumdum ko kani ato nga. Mura. Kato ako nga nagsiibong mabdos. Oo. Hala, mga alas 10 sa gabi, pads. Paminaw, sakdap sa murdak ko kay langgam pads. Kino naman. Mura pag ang pakto, tinaguan, sakdap sa atop. Oo. Ikan sa atbang, sa Oo. among bay. Oo. Ni sakdap sa atop sa among bay. Buka, paminaw lagi pads. Ko, ay, hala, na yan ko, kuno sa meron. Ko, mura pag ka ng, anak ba? Mato kalagi sa kong tatay. Nya, mabdusa kung anak. Sa tumto sa kong tatay ungo. Tinuod ko na langgam ko na. Langgam? Na bata. Oo, ano ka, ano? Kung nga ka nang nastiyan bitaw. Ako musumpay ko ana Okay. ha. Ako sang amigo, ay ang asawa mabdos. Nanaog og gabi kay sugos lawas. Pag naog na yan, kung siya sa may hagdanan, sugos lawas. Kalit nga nitog paning langgam, kambay good. Yung sikisi-kisi, murag nalipay sa sikananas, pakukapakapan na. Tuon man, pag sakar siyang asawa sa asbay, sakit ang tiyan ug nagtalinugo. Nalago ka na. Ano ka na? Basta mo langgam. Langgam na nga akong nabantayan. Maganang kadako sa ato paminahon pals. Uy, Yusa. Isa. Yusa. Yusa. Kung may isgot kag ungo, nganog yung langgam. Langgam, Akong pasabot anang ugmingon sila tinuod silang unyo ungo nya musuot sila sa lawas sa langgam ila nang gituyo at sila. Kay? Kung tanah kang ano? Ngano? Kung ari sila musuot sa lawas sa langgam, kung bugaon sila, makalupad ba sila dayon? Kung ari sila musuot sa lawas sa bake, maglukso-lukso. Sige. Nahalabaw na Nya kato. unsa naman yung kang anit ka problema? ikaw no. Ako nang giingon nga gipasanginlan sila nga ungo. Kay ay mong sa to nagtuwad-tuwad ang Kanya iyang ka palayason may nunis na kay mo nini ah. Kay? Kaya bago to kanang ano bisa kong gatong panahon sa tag-iya. Wa, uy, dili pala yason. Uy, ang iya nga, iyang anak, nag-uol kay, ang iyang inahan, nagpaungo-ungo man, nagkuang-kuang man, oo, nagtuong man nga. Katulad ko na po itig vlogger mao. Oo, tingali niyo ako nung ano sa vlogger ba nga, muna ungo, yun. Pero para na ako, bahala, nagsabi, dili mong ganlan, basta dili mong ganlan. Ang akong Okay raman sana ano nindot ang ako lamang finale ani Gulia at Priscilla Gili. Mananglitan og pasangin lang sila nga ongo mo anya. Or sagdahi istorya raman ka. Gawas kong dapatan ka mo. Kana, Gawas kong oo. pasakit. Sakitan Tuon mo. makain yung bahay. Ana na diha. Ay, kadlo ka na vlog. Oh, ana na ka mo. Kanang Oh, kanang mo pasakit ba tuon ba inyong bahay o hangpason ba kamo bunalan ba kamo unsa ni na ibang guklog bagakay kay kuno ungo mo dool dayon kamo sa barangay. Mauna. Oh, aron mahusay ang tanan ha. Maura ka na ako Priscilla. Andahala. Ug salamat na lamang ninyo, ha? Thank you Padagat kayo. kayo ito lumanon. Kung ako ay paso,